wala pre, wala pre. Abi na ako naiham, sorry. Sabi na mo! Bus stop kayo. Palit sa daw sila og chicheria. Sana all dagag kwarta. Bo. Sa drinks daw eh. Katong kwan 5 liters. Ito 1.5. 1.5 daw. 2.2. Litro gid eh. Pila yung litro? Tologis. Pila ka bo? Do. Duwa. Chicheria daw yun. Dua. Chicheria man daw. Ha? Chicheria man daw. Kamu ba? Chicheria, what do you want? Eat what you can. Sana all much money. Boys, ang halinda sa manok asa. Uy, halin sa manok uy. Di mo ni siya katong kwan ba ng mga bakal ba? Ay, bakal Halin eh. sa bakal ni mga puto bito ni Papa bito mga tools. Ay, lamanin. Bigyan ako mandigo man daw. Uy, kapatan no? Gani, puto ta sa atong chicheria kay wala man ta na-releasean sa 4,000 nga Wala. ayuda sa ko. Wala, ayuda deh. Napa kaming papel na palista na. Napalista na. Disi iyotso ra ni siya. Riyotso? Disi iyotso. Sige. Yung bag. Sino dala si mong bag uy. Ibutang sana. Grabe ka. Nagdala ba yung payong kayo? Abi na Wala na dala payong. Wala na dala payong. Oh my God, Daddy! Kanang sakto ba mo cooperate ka na mo. Okay. Burnight nga. Huwag mo na pagintan. Ay, pwede sila madawat. Ang lechon. Ila basta ang lechon. Ang litson! Ano, chicken cordon guys, nagpalit mo? Chicken cordon? Worth it. Dili man na worth it. Asa mo padulong oy? Second floor. Second floor, daddy. Daddy. Wala, ayuda daw. Wala daw ayuda. Tinapa. Wala pa na-release ang 4,000. Wala pa? Oy, 4,000 baka naman. Uy, makakul. Lo. Tsado kasi balibo ba eh? Lo, suko man. Sorry. Lo, karga nito kay grabe. Sa man ni attendance? Ato ginagprotocol sir inyong kuan. Profile, Profile? contact tracing. Ma'am, na-trace na sukad mo mula. Nakadaog. Ano nakadaog? Rapol magod na. Ay, Mas hindi ba tawagan mo o si? dogi bo. Pag maligo, ma'am, mag-face mask gapon. Hindi na. Dili na. Dili yapon. Abi na ko kailangan Hindi pag na po mag-kislas pero hindi mabasa. kailangan di mabasa. Salupin na lang kaya. Mag-PPE na lang kaya. Para sure. Pamaligan siya magtinay sa manok kani. Oh, pwede kay ma'am. Barato ra kayo ang among Maligya lagi. mga tinay sa manok gani. Pang class B. Class B. Pila mo kayo yung kuan pangalakart mo kuan. Oh, tag 30 ang putos. Kani po siya mamaligay po. Baka mag-resealer ko. Baka naman. Oh, pwede uy. Pwede, pila man. Pe, Oh, dala sa balay. Mga Ano lang sulat mo? overall, Uy, ayun nadala uy. isa. Ay, 135. Nagnegosyo naman daw ng isa diri. Nagnegosyo naman daw. Lagi, mga katong mga kuan, Adidas mga ano. Oh, mga anak, mga Adidas. Lakoste. Negosyante. Apa sabi negosyante gitu akong anak ba. Sorry. Nakaon ni kay. Ayaw, cool. Ha? Gigi. Muna siya ang juice ni Sir Jack. Ano ba? May bay pero may makaubo man ta. Ay ikaw be? Unsaon be? Oo. Muna siya ang juice sa kwan. Tani. Sir Jack gyapon, Sir Jack. Sir Jack na. Sir Jack gyapon. Thanks sa juice. Ni Sir Jack. Oh, lagi ba? Basta Sir Jack. Oh, grabe beepers kani be? Gani noon, may college no. Manay po. Oh. Lingin. Wala din siyo. Grabe nga lingin ba yo? Lingin kay na. Hangin man gyud. Ay, hangin di ay. Hangin. Take to. Take to. Gani. Beepers! Kani. KJ. Ay, wala magod. Naramagod.
Ay, napag-English eh. Oh, grabe ka, Beepers. Madal sa tissue. Din ako ya. Sino ka? Hello, Dragon boy. Oh! Dili na, kuha na special. Yung Kuha na ya Obi cheesecake ba? Grabe niya ba? dami nga nakasudya ko. Dami ka na. Premium juice, magod na. Makatok. Magulo nga pila presyo ni? 250 ra. Inana ka powerful. Oh, wala mira eh. Wala mira. Panra mo. 250 ra. Hanyo. Hangyo. Ba. Kapintihan nyo. Hanyo ra mo dili wala amo ara. Hanyo. Oy, promote saan si Sir Jack ba? Promote daw, promote. Oh. Teng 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 teng. Dala Ho, ka ho. juice. Ato gopon. Kasi dala ka juice ka na sa backpack nimo. Lami kayo. Lami kaya Sir Jack. Lami kay Sir Jack. Ba basta Sir Jack ba malang malakas. Sir Jack lang malakas. #Supreme. Supreme unya Sir Jack. Saka man guys. Supremo. Alay manamo ah. Supremo atong kamera kay na natakadato buang. Ay lagi. Mayor maglisod. Ay. Pag-as. Oy, actually duha ta ka mayor Dani. Ama ang isa ka mayor. Ay mayor ba? Muna legit. Oh, legit. Kani igit. Sergeant of Arms ako guys. Sergeant of Arms. Kani. Ganito. Ah, halata. Very. Kuya Berry, Cashier. photo shooter. Apo tutor. Photo shooter. Presidente sa panubigong sa Ilaya. Sa sunod eleksyon. Budagan siya presidente 2030. 2020. Ah, 2030. Si Buka, bukat siya kay Buka mo sa lubot. Si Kyo magtukoy kay mag-cream ito siya. Ay mag tabi pagdili palaron. Ah, di Security sa kuanoy, damoy. Security sa gama. Di krimen ka siya. Pagdili palaron, kriminal. Kriminal siya. Obo, security lagi sa gama lagi siya. Pagdili palaron. Pero pag palaron, Security gi siya. security good siya. Be, hipak ba be? Sir Jack be? Sir Jack juice. Ay, kaya uy. Wow. Oh, di ba? Inana kagahi og MG. 3 MG lagay niya. Sabi ba? Premium juice man. Thank you Sir Jack. Sa gusto mag ano guys, sa mga gusto mag-avail kay Sir sa juice si Sir Jack, PM lang mo sa ako Di man tus ba? Mayor Dodong, o mga wala kay Mayor Dodong. Terminate. Pawa mo sa Bible. Do not use the Bible in vain. Ano to? Sa to nga saying anak? Ah, wala ka balo. Channel 23 man kugod. Channel 23 ka. Ano? ABCCBN man ni. ABCCBN. Ay, BCB, hindi na siya. ABC. Ay, hindi na siya bimig. Bili sa Bimig. Hindi siya bimig. PBC niya. Bahog mo na. Ay, bahog. DC, maguto, gaga. PBC man mo to ng lingin na ka. Ang PBC sa ID. Ah, baby, fuck ya. Malamig yan mga juice ba? Lami lang siya, pero makakon ka makaubog. Taas mo siya, kuhan mo gud siya kanang 3 mg ramen ni pero premium ang gud siya. Ang mga premium inanagin na siya. Bisag mugbura sa mg, paak din sa liog. Samot ang 25 mg ani. Mukatuloy. Barag imong ex ba katol. Ba nang gitaglain. Kana imo mo katol gyapon na imo. Depende, mukatol ko. Katula na. Pag makashave na niya. Kung ang di ba kung pag ang igagaw nakasala, Surigao. Ang igsuo nakasala. Di ba Surigao may tawag pag igagaw nakasala, ang manghod dun si tawag. Sorry. Ha? May tawag. Surisan. Ha? Surisan. Suri side. Igsuon man side. Amo man ang side. Oh, sorry side. Ano din kayo? Paano pag ano, di ba? Surigao man to, sorry side. Pag kuan, papa. Nakasala imong papa sa imo ha. Sorry, father. Mali. Sorry, daddy. Ano yun? Abracadabra. Baka ligsan na to. Vlog now, ligsan later. Bukas na lang. Bukas na lang kasi expire na. Dol! Oh, di ba? Pati diri sa saan eh, nakaila sa tuwa. Nana ko kasi ka. Lagi. Bo naman, mangita na tanig makatulgan. Hindi niya po. Ba? Sila pa kanito, aircon sa ilaw. Ano, Pit? Pwede. Sa ipakipak na iso. Oh, beepers. Maulong sa kayo ni. Ba? Shout out ko sa kuan guys. Uy, shoutout ko kang Johnny Sins. Johnny Sisiban. Kang Shusho. Mga gahe kay nga mga ML player. Apel kang Raul. Apel kang Raul. Shout out ko kang Raul, guys. Ha? Kahit man gito gyud. Ay, si Boss Art? Ay, si Boss Art. Man gito. Si Brick Rules. Oh, shoutout daw kay Brick Rules. Si Shusho. Si Kuan.
Ah, si Jan. Si Boss Art man ito ba? Oh, Boss Art, tangina mo, Boss Art. Ako ang inyong mayor. Tagabuang ako inyong mayor. Mayor Dudong di ay sabay. Oh, grabe ka, beepers.